Oy, gakaon si Butlay, gakaon. Dayon sa may atong ikakuan, Play. Iyad sa na ko ni Rafael, ha. Mga tanan ko ba? Saman. Mga tanan ko. Ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana na register ba ni sa langit o wala? Dili sa langit. Sa langit? Unsa may parehistro dito sa langit nga wa may gobyerno dito sa langit? Kay mata ni mo white gobyerno sa langit. Umabasa na ko ang Assembly of God na rehistro sa langit. Ha? Umabasa na ko ang Assembly na rehistro sa langit. Magbunagin ka. Basahon nimo Bro Eugene, start ang virtual camera nimo para makita ka sa amo. Restart ang virtual camera. Asa may dapit? Usa na langit na Pastor Butlay, nanay ko dito rin, nanay. Bro, asa man kadala nga virtual camera. Asa may dapit pangitaon? Start virtual camera. Ayaw kalimti ang start virtual camera. Asa man sa video call, man properties. Sa kanang start streaming, start recording. Dara. Virtual camera na diha sa kilid. Stop virtual camera. Wala sa OBS na. Nakita na? Dayon natakloban mi kay nakay full screen sa tunga. Sa man pagkawala. Ayaw pag full screen kay kuan, matakloban ng video call. Sige lang ha kay ako ning kuan. Ana ito na siya kay natakloban mo eh. Ana. Okay, thank you sa inyo, brother. Dali lang ha. Sige, like yung mulan. Bro Eugene, madunggan minimo bro, madunggan minimo. Go ahead. Sa ako sang i-minimize si bro kay ana. Sige. Ana. Sige. Bro, Rafael, gijoin ta ka bro. Palihog ko kuan. Unsa may daing pangutana Butlay? Okay, pangutanan ako ba? Sige. Ang inyo bang assembly? Wala ba rehistro sa langit o nari? Unsa man wala lagi gobyerno sa langit, hoy. Okay. Kung na ako'y mabasa nga ang assembly na rehistro sa langit, pildi ka. Ay basa og na kay mabasa kay tong tanaw na. Okay. Pildi lagi ka, og mabasa na ko. Di man ni debate pero mo. Butlay, wala mo nagbati nang unsa ba tawag gawin? Di man ni siring maning ato Debati. Wala mo taga debate siring maning ato. Sige, debate man ni Eugene Gapo karon ang liagit siya. Dili ba? Bro, debati na bro. Kaning ato naminaw ka, Brad. Kaning ato siring ra man eh. Pasabot ana, og nay mabasa di basaha. Okay. Basahon na lang nako ha. Sige. Ana. Kay maton ni Eugene Gapo, wa daw assembly nga nairehistro sa langit kay wa kami gobyerno ato. Okay, basahon na ko Hebreo. Pagkatoliko na lang oy. Ha? Pagkatoliko na lang. Okay, basahon na nako Hebreo 12:23. Una na rehistro sa langit. Lingon dere and sa Amplified Bible ha. Unto the general assembly and assembly of the firstborn who are registered in heaven. Naman lagi ni-register bro in kini bang heaven dili nila. Unsa na imong gibasa? Di ba? Okay. Maton nimo. Lawgar ulit mo atlay. Kay maton nimo way gobyerno. Diba? Nganong naa mo koy na. Asa lagi na nga sitas imong gibasa din unsa nga version sa Biblia na? Cellphone man na, di ba na Biblia?
Kanideng tolo din ang Biblia ning sulod sa cellphone. Unsa man nga version sa Biblia imong gigamit? Amplified bro. Amplified. Onya sa unsa man nga sita sa Biblia sa amplified? Ha? Unsa ga video call na galita? Wa pa gyud kay. So, nandito bro, mawa ka. Hebreo 12:23. 23. Sa maning nai. Kinsa maning isa ka si Jando ni kaning na isa? Kani? Kinsa maning naibali nga ka Jando dagoy ni? Sige. Ikaw na ba mo ni? Ha? Tama ba gid? Ere butday. Na ako'y pangutana ba? Siring mo na ato ano? Na ako'y pangutana ba? Hello? Asa mabasa sa Biblia nga ang pastor gitagaag katungod mukubrag 10%? Asa mabasa? Asa mabasa? Wala litra por litra pero may masabot. Ha? So kung Wala litra por litra bro. Ana. Asa rin ang baruganan ninyo nga letra por letra ang basahon sa Biblia? Isan pa rin Katoliko bro, walay mabasa litra por litra nga gitag katungod nga mudawat sa 10%. Paring Katoliko gitagaag katungod dawat sa 10%. Bro. Mataka ra man gadiya. Ada. Sigurado ka? Parin balik sa laran ni Lili ba? Sigurado kang way mabasa? Hello? Sigurado kayo bro? Kinsa ra man na gitagaag katungod nga mukobra og 10%? Ha? Kinsa ra man na katungod nga mukobra og 10%? Di na mo bro? Madungog man. Kinsa ra Dili na man? siya kubra bro. Ang dili na mao sa tong term bro. Ha? Ha? Kinsa ra dunay katungod nga mukobra og 10%? Mga pastor bro. Asa mabasa lagi sa Biblia? Wala lagi litra por litra bisan gali inyo ha. Paring Katoliko wala kayo basa. Chismis nang imuha ng trabaho. Oh, ang among ingon na ay masabot walay mabasa Di litra. asa lagi, tagay kog masabot. Sige, takaan ka ha. Episo 4 versikulo 11 to 12. Wala man ko mangutana. Asa, dili man gasa man na. Dili man na, bisag ko saon mo magbasa ng gasa. Wa mo ko mangutana ang pastor gigasahan ba? O sabay gastos pastor 10% ay. Ayaw nang gasa, kay gasa mo tayo problema ana. Sunod pangutana, di ko lang madawat, di ko matubag. So wa gyud kay mabasa ani ron. Sunod pangutana, di mo ka madawat, di ko matubag. Nya karon kay dadon man ang 10% dadon dito sa templo sa Dios. Ang pangutana sa bagong kasabutan na ta kay di naman wala naman ta sa Old Testament, bagong kasabutan ta. Asa man mabasa o sa may tinuod templo sa Dios, Katoliko kanang imong gipasakupan karon. Assembly of God. Asa lagi mabasa nga ang Assembly of God at templo sa Ginoo. Okay, basa ko ha. O basa.
Nehemiah 3:1. Nehemiah 3:1. What's up? Ha? Madungog bro. Oh, go ahead. Madungog man. Sige. Nehemiah. Dili ba? Sa New Testament, Old Testament man ang imong gibasa? Ayaw ng Old Testament, kaya wa man na. New Testament ba? Sa akong bawa. New Testament ba? Testament. Mga ito, Episo 4, versikulo 11, di mo Dili man na, gasa man na. pero di mo gamudawat. Gasa man na. Gasa dalo nga maoy gitagaan katungod nga mudawat bro. Di mga mudawat mo na ako sa nimbasahan ni Nehemiah 3:1. Ah, so may giingon dia, Nehemiah 3:1. Okay, basahan ako ha. On that day, they read aloud from the book of Moses so that the people could hear, and it was found written the Ammonite and or Moabite called Eber enter the assembly of God. May nabasa bro, assembly of God. Ang assembly of God ang nagdala mga pastor bro sa Episo 4:11. Asa sa Assembly of God? Asa tayo imong gibasa? Old Testament man na. Lagi, sa Old Testament na ang reliyon bro. Nana inyong reliyon sa Old Testament. Wala na. O sa may giingon ni Kristus Biblia? Nakayabaw kas giingon ni Kristus Biblia? Ang nitungha una kanako. Asaya paminasa. Ingon si Kristus Biblia. Ang nitungha una kanako mga taong kawatan og tulisan. Usaon maganako ipadakop kanako? Asa man mabasa nga ang assembly of God kawatan. No. Ingon man ka nga ang Assembly of God diha na una pa. Wapas Kristo. Unsa may gingon ni Kristo? Ang nitungha una kanako mga taong kawatan og tulisan. Saan mo kanako ni padakop kanako pulisan ni ron? Unsa man nga nitong kinsa man nitong assembly of God? Diba? For clarification. Ingon ka nga ang Assembly of God sa Old Testament na anawa pas Kristo. Tama mali? Oh. Nihilaw yung mga katawa. Inaya po kay signal mo oy. Ay na ay. Nay kayo putol-putol. Niingon mas Kristus Biblia. Sulat niya kang San Juan. Nga ang nitungha una kanako mga taong kawatan og tulisan. Nya matod mo, diha na day mo sa wa pas Kristo aning kalibutan na nagbagatao. Unsaon maganako ipadakop kanako pulis ani? Okay. Unsa man ay giingon assembly of God o mga tao ng niya. Unsa may giingon? Di ba niingon si Kristo ang nitungha una nako mga taong kawatan og tulisan? Di ba una pa mo ni Kristo? Yes bro, ang Di mga taong tulisan og kawatan mo. Okay, asa man nabasa ang assembly of God kawatan? Dili, sumasabot, ingon ka. Di ba? Di ba niingon ka nga ang Assembly of God mauni ang naana wapas Kristo. Di ba? Tinod na bro. Okay, sige. Ingon ka nga naana wapas Kristo. Karon ang akong pangutana ani. Nag-ingon man si Kristo nga ang mga taong nitungha una nako mga taong tulisan og kawatan. Muuyon ka nga tulisan og kawatan mo karon kay nanungha mo una pang Kristo. Dili ako nag-ingon si Nehemiah mo nagkawatan. Dili si Nehemiah nag-ingon lagi. Si Nehemiah wa may sulabot niya ng Nehemiah. Unsa may labot niya ng Nehemiah?
Gusto mo sulod si Bulawan. I-add sa kanako Bulawan ha. Kadali lang. Sa. I-add sa nako ni si Bulawan sa group chat kay para magkasulod ni. Ay gusto din siyang musod. Yung mga nasuki na to diri sa kuan. Kadali lang ha. Sir. Si Bulawan. Sa kay saba-saba ni Butlay i-option na to ni. Kay yama-yama di mo Butlay. Lay. Unsaon lagi ka na ko ni? Unsa ba ipadakaw kag pulis o unsa ba? Jonelito Bulawan, giada tika Jonelito Bulawan. Palihog ko og tawag anang naay kuan para ma join ka namo diri sa akong tawag aning ni ang live. Botlay. Ay, gila bro. Saan lagi ka na ipadakop ka unsa ba? Unsa man ning isa diring na ay kuan no? Nagamay kay nga murag gairog-irog. Na-upgrade na sa Bulawan no? Orag kuan na sa Bulawan. Na-upgrade na sa Bulawan. Bulawan, mayong gabi Bulawan. May gabi, God. Masama itong ikaalagad Bulawan. Naalaw ito kong tanang gamay. Napo ko ito ba gamay? Okay, tugod ako. Sige, sugod na po ko. Okay, mong talwat, God. Di ba siya mo to King James? Ha? Kasi ka pangita King James. So, una na ko pangutanang, God. Asa mo? Unsa ang pin... Asa may? Unsa may pangutanan Unsa nimo? pangutanang, ha? Unsa pangutanan nimo? Ang kining translations mga Biblia karon is na hinulaman ni nato. Kani atong mga Bible nga gamit. Kamo. Kadalang Brad. Kung moingon ka nga ang Biblia hinulaman kamo nang hulam ramos Katoliko. Ang Katoliko may sinugdan na sa Biblia. Kung moingon mo hulam nyo hana. Ikaw sa mo tamang nangangkon na. Kasi nangangkon. Sige, dire ko. Patuwas sa kung pagutana. Lagi. Ayaw ang kining mga translation ayaw nga pasabing gigamit sa lang Christian karon. Sige. Kaning mga translation ilabi na kaning King James ina kaning New International Version o unsa pa nga mga version. Hinulaman nila to gikan sa original nga pinulungan sa Greek ug Hebrew. Ato pangutana gaps unsa ang pinaka-accurate nga translation sa Biblia? Ang pinaka-accurate Gikan sa Hebrew Greek. Gikan sa Hebrew Greek? Gusto ka masayod? Gusto ba kang masayod? Narao? Biblia Sacra Vulgata Biblia Sacra Vulgata. Kay bawo ka unsa ning Biblia Vulgata kaning bulgit nga Biblia? Basahon ako ning inyong Alpha and Omega ha. Volume 8 para makahibaw ka. Kay murag ikaw ray wa nasayod aning mga butanga. Vulgate atong basahon. Vulgate, a translation of the Bible made in 390 to 405 by Venerable Jerome. Asa ni translate gikan sa Grego og Hebrew. Next question. Nangita pa ko sa kong translation diri sa Rabato. Translation ay nang King James mo kay di man na gusto ka nga Latina Vulgata. gusto ka nga moduol ang translation sa tinuod dili ang King James version ni aning do I rhyme version translated from the Latin Vulgate. Ay nang imong King James nga nipis was itlog kabaw na imong King James gamay mo kay na. Isa nga, unsa na Latina Vulgata na no? Ako ning basa sa Latina Vulgata. Saan tayo mabasa diya sa Latina Vulgata nga RCC? Latina Vulgata nga RCC. Giniduan man na imong pangutana, sir. Kana bang Latina Vulgata ba? Naa ba tayo mabasa diya ang RCC tinuko ni Kristo? Wa may mabasa dire si Kristo dagalan sa iyang simbahan. Giniduan man na imong pangutana. Binuang mo ng pangutana ha. Kay kung imong Binuang mo ng pangutana ha. Bro, kami mga Kristita, ayaw mo pangahas.
Well, kamo mga SDA ba? Ayaw mo pangahas, pangitag letra por letra RCC kay kamo mismo wala mabasa sa bersikulo 7 Day Adventist. Kamo mga wala po letra por letra nga 7 Day Adventist, Ayaw, wala mo Jando, katungod pangitag letra por letra nga RCC. Jando, di na ko na ipangatanon si Gapo kay perminter man ming magkuha na na magkatubang. Kinis Jando. Bro Jando, unsa ang pinaka-accurate nga translation sa Biblia? Ikan sa Hebrew Greek. Pila ka accurate? Kadagang pila ka libo ang mga translation, bro. Pila ka libo ang translation. Ang pinaka-accurate, Ang- wala ang- ko nang mananglan ang walay pinaka-accurate. Ang pinaka-accurate nga translation Walay pinaka-accurate. Ultimo ang King James Version na ay 13,000 errors. Ah? Kasi ito nga ako, ikaw o si Stalwart, kay si Stalwart, maingon nga Latina Vulgata, pinaka-accurate. Oh, tinuod man. Wala lagi ko lagi bro, pinaka-accurate bro. Manuman, Ano ni? kung Ano ni, mga karong boss? King James Mulawan yan? Version, mga karong King James Version, ay mo para mo sa SDA, ang pinaka-accurate ang King James Version. Ultimo King James Version dunay 13,000 errors. Munang ayaw mo Wala bang ko pa naging accurate? King James Version, nang nangita gani ko gikan sa mo og pinaka-accurate. Kung gusto ka kung gusto ka daan aron ka makakuha sa translation nga imong gusto, sabto nimo ang sentido pananglitan sa John 1:1 ang sa sinugdan ana ang pulong uban sa Dios, ang pulong Dios. Ang pinaka-accurate diha ang The Living Bible nga 1:1. Before anything else existed, there was Christ. O Christ ang gibutang diha, muli pinaka-accurate ha 1:1 ang The Living Bible. O si Hindi ka makatimot og usa ka translation nga accurate gid siya. Wa yun ka. wala gid ay Wag yun. kung sa may tuwa na ko ani Jando, ikaw o si Stalwart, kay si Stalwart. Basi nang yun ni Stalwart, sige yung Stalwart siguro ang pinakadool ang Latina Vulgata. Accurate ang iyang giingon, dili pinakadool. Amo. Hindi na ako na problema. Ikaw ba? Di na Mangita ka problema. letra po letra RCC. Mangita ka letra po letra RCC. Siguro usab na nakimabasa sa 7 Day Adventist sa bersikulo. Kanang mangita RCC nga letra po letra. May claim ang good mo nga kamo mo'y kuhan, inyong tagiya, kamoy tagiya sa Biblia. Kami dito lang nga ninyo. Kay kamo Bro, kami gyud tag-iya sa Biblia, bro, kay wala man mo anong panahon na. Mangutana ko nimo, be. Unsa may contribution na imong unsa may contribution gihimo sa SDA pa por maglibo sa Biblia na gihimo? Ang pagkumpay sa Biblia, mga 300 AD, wala Bilhin mo, bro. Sulpot mo mo. Sige, Bilhin mo, bro. 1870 mo ni sulpot. Sige, muna karog 1870 ni sulpot, sigurado ka na. Muna mo Damo na kayo na nga, dili ako. Sige, 1870, pangutanan ako. Unsang reliyon ang gidala ni Magellan sa Pilipinas sa 1521? 1521, wala ko nangingon ng 1521. Ang si Gapo hihingon nga si 1870. Dili ba? Ilikon sa inyo, bro, kung gusto ang imong pagsabot sa 1870, kung gusto mong pagsabot sa 1870 ang pangutana, unsang reliyon na ang gidala ni Magellan ni adtong 1521 sa Pilipinas? Kubag. Sa reliyon ng Magellan ang imong pangutan-on, no? Magkakonflict. Sige na, bulawan, tubagan na palihog, very simple ka na. Kung insakto, Tubagan ko paminaw lang. kung insakto. Sige, sa tubagan Sa akong tawag. Si Magellan wala ko ng sopa. Ngagkanto siyang reliyon na mao ang gidala niya dire. Pero kana nga Isa reliyon na to. na siya giingon ni Gapo nga 1870 kaysa may nawagak sa inyong duha po ni Gapo. Ikaw ko ni-reconcile, bro. Di ani ba? Kasabot mo ko ng gingon na garo, kabalo mo ko na. Brad. Ayaw, paminawa sa ko. Wala man kumuingon nga ang simbahang Katoliko nitong haramig 1870. Ang ingon ako, ang pangalan, name ba name? Gi-official pangalan, asa paminaw sa ba? Paminaw sa ba?
ang pangalan ba gi-official ang pangalan pero it doesn't mean kapila mo ko ga-explain mo ana wala ka grade 1 section talo nga ni it doesn't mean nga gihinganlan na sa 1870 mao pagsugod ana sa simbahan. Diha na simbahan wa pa nagihinganlan. Nagsugod ang inyong simbahan. Ginoo. Ako nasayot sa kupakota, sa kupandog, nagsugod ang inyong simbahan. 1870. Pataka kami lang. Asa man karon? Dai mo statement karon. Bulawan ha. Tawan, ako explain ha. Ako explain bila Panginoon Bulawan ha. Ang giingon sa among libro nga Discourses on the Apostles' Creed ni Reverend Clement H. Crack ni adtong 1870 sa Vatican Council I gi-introduce ang pangalan nga Roman Catholic Church. Ang pangalan gi-introduce pero wala dawata. Okay, tubutan ako. Paminaw Paminaw ba? Paminaw para makasabtan na itani. Paminaw ba ko na human? Ikaw manglilipat jud ka. 1870 gi-introduce sa Vatican I ang pangalang Roman Catholic pero wala kini dawata. Kay ang mga obispo nakadesisyon naman, the bishops assembled unanimously decided upon this official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church, as descriptive of Christ Church. Isip maoy mga timaan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mo'y giingon sa among libro. 1870 ang pagkahatag sa official name Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung insakto ang imong pagsabot nga diha nagsugod ang Romano Katoliko, suti ko nako kung unsang relihiyon na ang gidala ni Magellan sa Pilipinas nga adtong 1521 muatras ta sa panahon nga wala pagdatag ng official name. Unsa to relihiyon na gidala ni Magellan? Drag. Ang reliyon nga gidala ni Magellan, ang gantong Dominguista, niya reliyon ni Cristo sa Batista. Usay ngalan sa mga Dominguista, bro. Usay ngalan sa iglesia nga mga Dominguista para ninyo. Usa to iglesia ha. Kay matod ba sa Philippine history, sila ang unang naghimo. Sa Biblia, tagi ko pinakadula. Ayaw sa likay man ka. Bro, ayaw sa likay. Tubaga sa pangutana. Unsang relihiyon na. Unsang ngalan sa relihiyon. Katos Magellan, may anho to dere, dili man to ingon nga kuan kay Portugis mo to siya. Karon to siya duang yang tuyo. Pagpa-spread sa Christianity nga sinuloban sa pagano o pagpamaligya og sili. Moto ang iyang Dili ko malaman. Unsay sili? Ang sabi ko lang, ang gidala ba ni Magellan bro? Maligyan Christianity lagi to nga. Ay, salamat. sunod pangutana. Bro, namaligyan sa to Sa maong Christianity gidala ni Magellan nga nagsaulog Bulawan. og unang misa sa Limasawa. Okay. Tubaga. Tubagon. Ako kang tubagon bro Jando. Kanto laging gidala ni Magellan, Christianity nga sinuloban sa pagano nga mao ang Dili mo unsay ngalan bro ba? Unsay ngalan sa relihiyon gidala ni Magellan? Unsay ngalan sa relihiyon gidala ni Magellan? Bro, madungog ko. Bro, madungog ko. Misa sa Limasawa. Kada madungog ko. Ako kang tubagon ha. Bulawan, kadalang Bulawan. Unsa to namaligyan sili? Mutubag. Isa ka lang ha. Unsa to imong gingon kanina namaligyan sili? Namaligyan sili? Ako sa tubagon. Ang gidala ni Magellan kay kadto si Magellan usa ka nagpa-spread sa Christianity nga Christianity nagsulob sa pagano nga pagtuo. Mao ang Katoliko. Katoliko. Sige, Katoliko. Sige, Katoliko. Matod nimo Katoliko. Unsaon nimo ron pag-reconcile nga sa 1521 gidala ni Magellan ng Katoliko unya para nimo 1870 ra man day nagsugod. I-reconcile ko no. Dili ako nag-ingon nga 1870 si Gapo. Kabalo ko nga wala niingon si Gapo. Wala man ko niingon nga 1870 may kasugod. Mo claim ang gani ito na inon. Asa ba? Ang giingon ako 1870 may nagsugod ang pangalan. Official naman unsa mas Bulawan oy. Ayaw panginad. Bulawan. Bulawan. Ayaw panginad kay naamian ng libro ha.
kabalo mi 11 mitong buwan sa 1870. Nangutana ko ni Gapo. Ayaw pangilad kay naami anong libro ha. Nga World Catholicism. Ingon siya 1870 dili man ako. Ayaw. Gapo man na. Natubag. Sige, binisay ani bro, binisay ani. Gusto na ako binisayon ni mo na yung giingon sa mga binisay ha. Akong basahon. Akong basahon na binisay a. Akong basahon na binisay a. Wag na siya. May gingon dire. Ay sa paminaw sa Bulawan, paminaw sa. Kamangutana dili ka mo. Sige, tubaga. Bro, tubaga bro, aron makita ba nga wala ka nang ngilad. Tubaga ayo likay aron makita nga wala ka nang ngilad. Negosyo. Binisay ako man eh. Binisay ako man ang basahon ako. Wala kang kanag. Ingon sa tubag ka sa pangutana wala ko ingon nga. Binisay ani bro kay akong basahon bro. Aron Dili makita ako na nga wala ka nang ngilad. dili na. Ano di bro? Dili ka gusto nga basahon aron di ka mabuking? Dili na ko na, dili na. Ani ko sa ako priority. Ani si Janto ba ko sa libro? May mo to pangutana. Mo na mahino. Ang toyo na bro aron makita ang nakasabot jud ka sa among libro. Akong basahon diri sa libro. Binisay a. Libro kay nagadaan mo kung nakasabot ana inyong libro. Sige mo sa among libro. Sige mo sa among libro. Matod pa sa inyong CCSP? Dili bro, sa ito ko yung gibasa nga discourses in the Apostles' Creed. Bro, yun na ngayon ako gamitin sa libro. Kailangan Diba, katong giingon ba sa discourses in the Apostles' Creed ng 1870? Kato siya kay ino manggug ka nga matod sa mga libro sa 1870. O sige, ato lagi basahon. Paminaw sa. Akong basahon, ibisaya nimo. Ayaw na ko. Akong basahon, ibisaya Ayaw nimo. na ko na 1870. Mo proceed ko sa lain ako. Nabadsat. Nabadsat. Aron makita ba ang nagsasabot sa among libro. Ako mga tana dili ako bagay Dagan Bulawan. May managbagay. Wala mahilay pangutanon. Dili na dagan. Ano na lang bro, Bulawan, ano na lang Bulawan. Bulawan, ano na lang Bulawan. Aron dili ka pangutanon sa among programa, ayaw pagdeklara og istorya ug ayaw pagsupak-supak sa itubag. Kay once mo deklara ka, kung musupak-supak, natural pangutanon jud ka for clarification. Correct. Una na ko pangutana bro Jando. Unsa makita ka dool nga translation gikan sa Hebrew Greek nga Biblia? Wala lagi pinakaduol kay lain lagi translation. Okay, sige, translation depende na sa translator. Okay, sige, tugutan na to na. Ikaduha na ko pangutan na bro Jando. Naabatay mabasa Roman Catholic Church diha sa nagalain nga mga translation. Unya na ko pangutan na anak bro kung na kay mabasang Seventh-day Adventist bro sa nagalain translation. Ako kuno ta ng Seventh-day Adventist madanggan magka. Sayo mo na unya na ko pangutan na anak kung na kay mabasa nga Seventh-day Adventist na ng translation. Wala kay katungod bro, wala kay katungod mangita na kog letra por letra kay ikaw mismo wala may pakitang letra por letra. Sige, sa na ko At tinuod ba na nga inyong i-claim ang Mateo 16:18 kang kamo ang tinutod? Sige. Mateo 16:18. Sa Mateo 16:18 gitukod ang iglesia dito sa Jerusalem. Ang Romano Katoliko 1st century gitukod pud sa Jerusalem, pareho sila. Unya matud pa sa encyclopedia 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. So atong timbangon, gitukod ang iglesia Mateo 16:18 sa Jerusalem. Ang Iglesia Katolika gitukod pud sa Jerusalem. Nya pareho silang per century. Unya 1,000 years human namatay si Kristo, ang tanang Kristiyano membro sa Katoliko. Atong sabton. Therefore katuig iglesia gitukod mo to ang ginganlag Katoliko. So unsa lagi na categorical kumbaga daw kanang 16:18 Katoliko na o dili? Katoliko. Matod pa ni Richard Baxter kana mo iglesia ha. Nagiingon niya diha, nagpresenta na sa Katoliko. Matod pagyod sa inyo hang The Ministry Magazine, ang Ancient Catholic Church founded by Jesus Christ. Inyo hanang magazine.
Sige, tugutan na to na ha. Sunod akong pangutana. Tugutan Tagay yun na na nimo. ko og isa ka word. Isa ka sentence nga nag-ingon diha nga Roman Catholic Church is founded by Jesus Christ. Sa Biblia, akong gipagutana. Tagay ko. Okay. Ikaw, Ano yan to ba? Ano yan to ba, bro? Inyong The Ministry Magazine mismo nagsulti, bro. Ayaw na gito gamitan ko ministry Richard magazine. Baxter, bro, Eugene, basa, bro. Inyong hanang doktrina. Ayaw li kaya inyong doktrina, kaya inyong doktrina kung Ayaw ko ibasa. kuhanin sa inyo ako mong sa ato pa. Muto na dahil ka sa mong Sa to doktrina. pa, supak na ka sa The Ministry Magazine karon. Wala mo ko nangutana sa among doktrina. Inyong doktrina. Wala, di, akong susupak doktrina, ka. Isip pa matuod. Sige bro, dawaton ako bro, basta imong angkonon. Dawaton ako bro, nga di ka mo daw to kung imong angkonon nga sayop ang gingon sa The Ministry Magazine. Mamati ha, Bro Jendo. Biblia ang akong gipangutana nga ni ay mabasa di mo. Amo lagi, sige, Bro Jendo. akong itubag ka ng The Ministry Magazine ninyo. Kapitulo Bro. Biblia, nga na Roman Catholic Church, dinis Biblia, tinoko ni Cristo. Akong basahon sa Biblia The Baxter ha, Richard Baxter ha. Mangita man jud kag Biblia. Di ako'y basa bro, ako'y basa bro, ako'y basa. Akong basahon sa Richard Baxter nga John 10:16. They will become one Catholic Church. Madili bias ang translation sa imong gigamit. Mingon man mo bias bro kay dili pabor ninyo. Down ta ka. Wala Mingon naman mo bias kay dili pabor ninyo. Mo man ninyo ha, pero wala mo referensya Bible scholar nagsulti nga bias na. Kamukha mo rin og bias. Ang Bible scholar nagilan niya sa mga bias. Cover sa Biblia, pagkita ko sa mga Ah. cover. Akong basahon. Basa mo yung Eugene, Richard Baxter, bro. Ninyo, dili nakapasa sa mga Bible scholar. Wala pamatod ninyo nga dunay Bible scholar nagsulti nga bogus ni kung wala mo may pakita ayaw pataka diha. Akong basahon na. Tagai ko. Kanang pakita ko sa cover. Asa man, Baxter, the Baxter mong gingon? Baxter, bro, pakita, bro, Eugene. Dara, oh, nasa kong luyo. Ayaw tag tubag ya Eugene gapo. Yung ita mga cover, dara, oh. Ang akong Parihara na. Dara, oh, ganay mong ganahan? Sige, pahilom na ganit ta ka kay gusto na ko si Jando ang manubag kay sige na siya ga atake. Mahadlo ko juga mutubag ko. Si Jando akong gipangitaan. Ano man ni si Jando, no? Ah, Si Batang yawa. sana. Look, Nana sa programa bro, upan na sila mahuman, naka-live pa na ron, nag-host mo guna. Dara, oh, kanay mong gipangita, dara. Basa, bro, Eugene, John 10 at John. Jan 10:16. ano si Jando ang akong gusto nga manubag. Sa nagprograma pa na sila karon. Punto por punto ka. Nara pa na yung programa. Jesus, mangita magag naman ko hadlok mga kanako no trabaho ah. Nara oh. Ningon si Punto por punto na walang punto. tanawa ha. And beside the Jews I have chosen people. Among the Gentiles din I must call and gathered to me the Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Klaro kayo. Mabasa yun, litra po litra yun. Putol-putol nga musapaw man. Ayaw lagi patakag-atake. Si Jando. Mabasa yun, litra po litra. Muna ako pa ni mo no, Jando, pagkatoliko ang na lang. iyong Biblia, ipakita. Basa ka. Nakamute ka, Jando. Sa kautan si Utro na Utro. Ano sa na Jando? Okay na niya? Naman. Ako madungog si Jando. Ano man, nag-mute? Wala, ambot ni mo. Ako ka na, naana sa programa, ga-live na sa dito. Para ako pa na mahuman. So kita sa tiwas, ani. Sa to paningdagan sa pangutana. Wala pa, nagprogram pa na siya. Gayaw-yaw pa na dito sa ilang programa. Murag debatin na natin. Pagkukutanay siya nanubag sa akong pangutana niya. Karoon, ipangutana na ako, ningdagan na. Ay, sa ba? Kita na lang sa duwa, dre.
Ikaw bitaw bulawan do kay bro kag buta. Naglingkod ang tao na imo ipadagan. Tara, indagan ni, lingkod mo na. Nagdagan sa akong pangutana ba kay hadlok. Teka, kasayon na imong kasayon na imong pangutana, imo ara mong pangutana ikadlukan. Sayon gyud imong pangutana, way laing lisod-lisod na. Ang will to be at media kay wa na naipit na. Wala laing lisod-lisod sa imong pangutana. Dili kang balik ko kang gapo, Gaps. Suman. Kanang mangita ko nimo og Oh, na. mangita ko nimo kanang Biblia nga mukargas Bible scholar ha. Asa ta? Kanang Biblia nga mukargas Bible scholar. Indagan. Unsa to kanang Biblia nga? Ala ako sa bakos gambe. Indagan no bro, indagan. Dagan kuno ka bro. Dagan bro. Nag-live pod mi sa nag-live pod mi sa punto por punto bro. Ara nag-live pod mi sa punto por Nakatubag mo punto. lagi ka kanina sa akong mga pangutana sa di wala pa ko nang utana nimo kuan. Katong basahon nimo. Yes bro, nakatubag ko ato bro tungod kay nagtubag ma si John Ray sa pangutana. Unya kay nahuman naman ang nangutana, itawag na pud ko nila bro Jando. Ana basi Jando kang katiwala. Balik kong Jando. Jando. Sa pangutana. Ako atong basahon nimo nga nay Catholic Church katong Biblia ha pakit ako para basahon nimo. Sige, masahon. Pakit ako sa kaber og siya kinsa ang author. Author. Budol ka bro, ito bala ka bro. Agad punta ka. Okay, kapakita ni Bro Jando. Bro. Bulawan daw. Bro Jando. Kana imong sikta. Kani atong kuan ba nalagi gamay kay nga murag na skilled dun sa man eh. Paul kami mas labaw mong number 1. Tara. Tara bro. Ano Ay, siya bro? internet man na, Biblia akong pangutanon ba? Kani ba? Kaning gunitan nimo ba? Ayaw ko pakita ng internet. Sama na naman na si... Bro, Internet ka gipicturan na bro. Yung gunitan na Ayaw. ito kasundan. Ha? Naraw. Picturan na bro. Nara di siya. Ayaw pag bro, Ay, gipicturan ayaw na. lagi ko kapitiya ng nasa internet. Ka naging basahon mo. Naraw bulawan naraw. Oy, naraw. Lukan magka. Lukan magka, kabalukang wala mo anong Biblia ka. Nara bulawan naraw. Ay, sa kahadlok. Ingon dere oh. Apply Lain ni ni pamilya pamilya. sa kaber na ko. Kanang duha nga gunitan ni Gapo. Lain lagi. Sila Baxter na gilantaw ni Kwan ni Eugene. Baxter na. ang kanang ilaha bro. Dili mo Baxter. Nakasiting naman ko na ilaha sa program nila mo na dili na kuan na mahawiran unlike sa kuha kay mahawid man kog Biblia. Tanawa ha, ingon dire. A plain and familiar explication by the way of paraphrase of all the hard text of the whole divine scriptures of the Old and New Testament volume 2. Sa giingon sa Mateo 16:18. Mato dire. Them, this must I ere long bring home out of the waste deserts of the world, and they shall hear the voice of my gospel, and by the power thereof shall be united into one body of the church with you, so as Jews and Gentiles shall make up one holy Catholic church under me their only Patay. head. Straight to the point. Pangutana God, tipas-tipas magagtubag. Wow, Subag na ka. Nga makakita ko. Gitubag na mga nabulawan. Para dili ko makaingon og bugos. Ang akong gusto ka nang gunitan Gini bugos. Mo imo Gini bugos gamiton. bro. Ay di Bro, bugos. gini bugos. Ayaw ra ko Maingon lang kag bugos. Ayaw ko patuwaan na yung bakak. Ayaw ko Bro, patuwa. bakak. Mingon gani kag bugos bro. Mingon gani kag bugos. Gipamatud-an sa mga Bible scholar nga kana bugos sama ni kuan ba? Taka ng Biblia saksi ni Jehova. Mga Bible scholar nag-prove nga bugos na. Anong saksi ni Jehova nga? Ako kana imong igamit nga nga Christian. Tagay ako nga mukarga na sa Bible scholar. Unsa man ang Kana imong igamit nga version karon. Bible scholar mismo utoran eh. Susah man ni siya, mura mo siya. Alam Bible scholar ro si Kuano? Oh, scholar select. Awa. Pakita ko na oh. Scholar select. Taka? Scholar select. Ayaw lang Si ko ipatipata Joseph. ng internet. Dili ko gusto. Ang akong kong gipangutana, libro ka ng gunditan, gini mga Biblia, ang copy ba? Ay, bulawan. Bulawan pamilya. Ayaw pag ginanggaw. Bro, gibasa ni
ni Ryan Mihiliano sa tubangan ni Ismael Bahinteng. Unya kay wala man ko'y kopya mo nang gipicturean na mo kay wa ko'y kopya. Yun nang gipicture ako kung may kopya. Iniguli ni Ryan Mihiliano yung nang dalon. Ala nga ipabili na ko na. Unsa magkagamit utok ba? Gamit utok ba? Wala na picture ba wala ko'y kopya. So ayaw ko to bagagula kay hard copy. Kanang Biblia nimo diha, kanang naay hard copy. Tanan nga Biblia nga na diha, pangutan-on ta. Walay kanang mabasa nimo. bro. Ang imo upon ay Basta kita ang SBA, internet. basta SBA, matubag sa ilang pangutana, ang hindi sila kadawat sa tubag, mingon sila bugos. Normal na sa inyo ha. Yung may magbugos gali, kinahanglan doon ay Bible scholar nagsulti nga bugos na nga transmission. Di nagkamukha mo rin mo hukom, di mo dawas yung hukom ninyo. Bro Jando. Oh, may pangutana. Oh. Karon Bro Jendo, pila ka version ng Biblia nga hard copy nimo diha? Wala dyan bro, kay puro na ko yung pamicturan bro. Sinsya na ka ha? So wala kay Bible diha ron. Ani ko ni Wala Gabo? dyan. Sige, dire ka sa kuha. Sige, dire ka sa kuha. Pwede ra pod. Dire ka sa kuha, pwede ra. Naikang kwan dia kay Eugene kana Richard Baxter mo pod Catholic gyapon. Unya, kung imo lang Side ka, tukakon, ha? active kang Richard Baxter kay di mo Bulawan. kumutuwa na Biblia. Kumutuwa ng mga bugos god. Ay di ayaw to. Wa magkagipugos. Bugos na Bulawan, kasuhin ng mga utor ana. Ha? Ikan gara na kay tip-tip ba? Pura bitaw kung gawas ka sa games Sige, na tipan sa pumasahin lang mga ako. Bulawan. Sugo, ayaw pagsasabakak Bulawan. Musupak man ka Bulawan sa among ebidensya. Kaning giingon sa inyo The Ministry Magazine nga Catholic founded by Christ. Tuuhan ninyo mo ni supakon. Tubag. Anong nahimog founded by Christ? Wala Ako man basahon. nahimog founded by Christ. Nga, Ako basahon na. One Catholic Church through changing the law. Akong basahon. Okay, mabasa. mga nagkristyano na Akong basahon ha. gawain ng mga pagano dati. Itong summary of points. Ipit Bulawan, ipit na, ipit. Ipit. Ay, ako naman yun na ipit. Dali. Sa Pangina Bulawan, Pangina 29. Sapagkat Pangina 29 sa inyong The Ministry Magazine. nagamit Hoy, paminaw ba? Ina di ko supa ka ni. Paminaw ha? Hoy, Bulawan. Bulawan, kuminaw Bulawan. Huy. Paminaw ba? Di na maminaw. Ako mali picture, ako mo to sa akong picture. Hoy, Bulawan. Bulawan. Ako mali picture, di ka mo to sa akong picture na ko. Ako nang picture ang kapel. Stoy. Kasi mo na bugag picture man na. Stoy. O na dire. Bro, basabro para masayo din yung mga tao sa balista bro. Basabro. In one dire sa Pangina 29. The Apostolic Christian, Ancient Catholic, Universal Church, established by Christ and His Apostles. O kani dili. Tubag, hoy, Bulawan. Hoy, Bulawan. tulbong ulit no? Bulawan. Muto ka nang gingot niyong libro ninyo, The Ministry Magazine, ninyo nga man eh. Nga, Muto, dili. Ancient Catholic Church established by Christ. O kani o supa kani. Bulawan. Bulawan na. Bulawan. Layuan na bugmat, layuan bugog nawong magod nimo. Sumangil. Bro Eugene, layo mo kay nawong Bro Eugene, mura mag. Naulaw. Mayo. Bulawan. Banaulaw. Pakita ko zoom og maayo kanang katungkuan niya. Asa na siya? Ano? Ancient Catholic Church established by Christ. O yun ka na supak. Ang iyang liter, ang capital letter ba daw na daw, small letter. Di o yun baka ni. Kaya ang gingon sa unahan, Ganito, pakita ko para mauyon ba kung dili, maka-decide ko. di ba? Ang unahan niya, ang opus niya sa number 3 niya giingon, she became the Roman Catholic Imperial State Church. She became. Zoom og maayo ang imong screen para makita nako kay di man makita. She became. Atagi na nagkuan. Atagi na nagkopya, pasahay kopya.
Pasay kopya, Ang sir. pangutana ni karon. Mooyon ka pa sa giingon diri nga kaning ancient Catholic nga established by Christ became the Roman Catholic Imperial State Church. Uyon kani. Naman ko yung nagingon nga kana daw kanang liter gani kanang Sige, atong i-grant. Sige bro, atong i-grant bro nga small letter. Atong i-grant nga small letter. Di na mo karga. Karon. Di na mo karga. Tubagan eh. Karon tubagan eh. Kay small letter man dire. Sa number 3 niingon dire. Just as soon as this church joined herself to the state, she became the Roman Catholic Imperial State Church. O yun kani. Wala na minaw, bro. Wala na minaw. Bulawan. Paminaw sa Bulawan. No, sa Ang Bulawan. hingon inyong libro, just as soon as this church, Catholic na small ha, just as soon as this church joined the state, she became the Roman Catholic Imperial State Church. O yun kani. Wana sa Bulawan, Syakoy. O yun baka sa hingon dire. Tugani ko ba? Sa page. Sa page Bagasin mo na. Ina 29. 29. Nanay ka na. Baka sa hingon dire nga, Bulawan, just adik. as soon as this church joined the state, she became the Roman Catholic Imperial State Church. Na wow. Unsa nga year? Bulawan, aday ka na Bulawan. Oh. Bulawan. Tugani ko kumuuyon baka Na. sa hingon dire. Unsa gani nga year? Sa- Kung susihon. Kadal lang. Na misleading mo diya. Maura na sa Badista nga wala kay balo silang kaugalingong libro. Just as soon as this church joined the state, she became the Roman Catholic Imperial State Church. Sa dihang kini nga iglesia, katong ancient Catholic, ni join sa estado, nahimo siyang Romano Katolikong Imperial nga simbahan. O yun baka sa gingon dire. Patay. Kinsa man na nahimong imperial nga Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Unsa? Nahimo siyang Roman Catholic Church, katong ancient Catholic. Ancient Catholic established by Christ. Just as soon as this church joined herself to the state, she became the Roman Catholic Imperial State Church. O yun kani. Di ko mauyon na kay wala ko kabasa. Di na mo yun. Di na mo yun. Di mo yun. Di mo na. Katawa mo ko ni mga Bulawan. Kung Oy. mo lang kakaning Bibliyahan ni kay Bugos, kuno kay Bugos po di ini. Atay. Bulawan. Walang ayaw. Sa ato pa rin, imo nang Ako kay Sa Bulawan, imo nang isalikoy Bulawan. mo karga lagi sa Bible scholar ng mga Yes, translation. mangil pa ka. Nahimong Romano Katoliko ng ancient Wala Catholic. ko lang Jando, wala ko nang utana sa mong libro. Inyo ang libro ang Biblia. Bulawan. Pangutanon nimo. Mudawat ba ka ng inyong magasin Bulawan? Ang libro, upang sa Biblia. Bulawan, mudawat ka ng inyong magasin Bulawan? Balay yun, ikaw sa Biblia. Dawin na ako ng Kamu dire. duha tubag, kamu duha ni, kamu tulo. Are. Ang pangutanon. Sige. Tulo pangutanan ako. Sige. Ini ko man sa live mo, musulod ko diha. Kamong tulo, mga ACFD. Naabatay mabasa Hindi ko man ako sa niya, musulod ko diha. Sus. Nagsapaw-sapaw naman yung tao. Puro sikag panahon Wala. bakalalas mo. Naminaw raman mi brad, naminaw raman mi. Usa maning. Naminaw raman mi. Sige. Akong tuloy ka tulong pautan na. Kamong tulong manubag ha? Sa kadalangan, nadungog ko nimo. Nara ko'y tingog dana. Na bro, na. Sige, kay basig mawala tong audio ba. Okay, go ahead. Naabot tayo mabasa sa Latin o sa Greek nga Roman Catholic Church. Walay mabasa. Imo pangutan na mali. Mali man na imong pangutana nya. Di wala. Wala ko na mali. Ayaw ko pangutana. Gilinduan man na. Ber ganay mo pangutana ba? Selection tambis. Utok. Mangita Ayaw pag pangutana ng mga mali nga pangutana. English words. Nangita ka Roman Catholic Church. Wala ko pautan na. Sa kadalangan. Oy. Nangita ka og pangalan sa Roman Catholic Church. Anang Latina Bulgata nga di man na Latin in taon.
Bro Eugene, anong mamanigot ako sa Bulawan? Malita siya dito sa Latin o sa Greek o... Mao ni akong giingon Bulawan. Eskwela do. Lisod man kay ka mangita kag in-English sa ligong. Oy, lisod kayo mangita kag in-English sa ligong. Minsan Kung akong pangutana kay sayon tayo parte categorical na gani, di ba makatubag? Sa- Sa pangutana. Kamong upat mga siding hilaw. Namatay mo pasta diha sa Latin ug sa Greek nga Roman Catholic Church categorical tubag na Na. wala. walay mabasa kay kanang Roman Catholic Church. Pero sa ako itubag. Isa ako itubag. Salamat kay wala. Asa ba pamino sa ako itubag. Bro, ako itubag. Walay mabasa nga naman ang imong gipangita English na naakas Latin ang ita. Binuang nimo. Bro, ay ka pulong nga apple sa Latin bro. Kay og kahatag po ka nako, tabagon tupog ka. Litra po litra. Pangay tayo sa og pulong nga Latin apple nga Latin word. Nabot mo ka sa apple, reliyon din ang apple. Kuy, kalayo ang kuy. Pagpulan lang. Kalayo pagtawanan. Ikaw wala inong dali sa Bulawan. Magpulan ka ni Sige, anita sa King James. Anita sa King James. Naulaw. Hapon. Bro Eugene, naulaw sa siya. Bro, Roman Catholic dito mo sa Latin Alam niya, bro. ay sa Japaw. Ay sa Japaw. Sa King James Version, na ba tayo magamit? Kay kasagaran gamit ninyo King James Version, no? Sa King James Version, na ba tayo mabasa nga Roman Catholic Church? Wala, categorical gyapon tubag. Sa King James Version walay mabasa pero naay mabasa Catholic Church. Next question. Walay mabasa niya, nay mabasa. Walay mabasa Roman Catholic Church pero Catholic Church naay mabasa. Saman ba po, na ako'y bibiyari ka po, 1611. May 1611 mo ipakita imong 1611. Botlay, notebook rin mga ada botlay. Kagis botlay, hira sa botlay. Kay sa tinuod lang Brad, naay 1611 nga akong napalit gikan og Shopee Brad. Wala sa apocryphal book, dili siya original nga 1611. Take note na sa 1611 nga ilang gipagawas nga walay apocryphal book ug dili siya original jud nga King James Version. Parehas ra na ito igamit ni Jando nga dili po to original. Bro, sanang ko na sila kubanan ko. Ay ba? Bulawan. Sakpan gapon mo no. Next question Bulawan. Next question na lang Bulawan. Kinatubag ang pangutana. Next question. Hilo Mag-verify. mabasa. Daghan king tinuod ang bunagin mabasa sa Biblia, ang Iglesia ni Cristo mabasa sa Biblia. Wala pa nga i-check, ibabasa pa. Ang RCC kay wal yun. Wala. Panalitag na ako. Ay, mabasa lagi. Dili lang lumadawaton. Panalitag na ako'y mabasa. Unsaon ta ka? Ayo lagi ko kanang giingon nimo ni Pastor Butla yun ka. Ay. Buwan bugos pa mapunas mong basahon, maoro man ang ubana, ilaro mo magkano mo kalami niya pagpugong duha. Ayaw lang kasuko, Brad. Relax ka lang. Naingon mo kung kagbugo si Butla, ngotro Brad. number 1. Naatay panultihon nga ang tao og maipit sa agrumento kana wana mamersonal lagi na siya. Personal nga. Kasi yan sa pangutanan ka lang nang ay mataw ba nga. Mamersonal ba? Kaya translation ba? Ha? Bugos tong sila kay ipakita nga ebidensya or niingon kag bugos kay di lang kakadawat sa kamaturan. Oh, kana. May parehas sa good mong butlay god, may ka nga. May ka nga bugos ang kabutlay niya. Number 1 po na inyo ang pasahon nga bugos po. Sa Biblia ba? Ikaw lang ikaw may bugos na i-proof bagini mo. Kaya naman sa mong building mo proof. Katakaraman ka taon Bulawan. Nabagay ipakita nga ebidensya nga ingon ang sulat nga oy kaning Biblia ayo nyo gamita kay bugos na or wala lang nga nakabasa man. Nasa ikaw lang sa Bro Eugene. Dili magsaksig bakag. Pero si Bulawan, ayo, grabe saksi. Walang pulos ang Sabadoan kay Sago dos J's. Wala, tanan man sa'yo pa na. Kung mong salapasan ako sa kasugo. Ayaw lang magsaksig bakag. Improve ba? Ayaw lagi bitla ning sa bro. Bro, kada nga. Ayaw bitla ang Sabado kay mo ambak sa Bulawan Sabado ron. Hindi magawa. Pado, sayon kay kapangutana din. Hindi matubag, samot nagabuta sa bado. Sakpan. Ayaw pa yung mga tumag. Gitubag ka, dili lang ka kadawat.
Wala ka dawat categorical na gani Abi question di mo, ka katuwa. kasi sa Biblia, ang iya sa Diyos maminaw sa pulong sa Diyos. Pero ikaw, hindi mo ka maminaw, di Iban maiban mo mo iya ikaw, sa bilang Diyos. ka sa Iya mo Diyos. sa iyo. Unsa dili iya sa Diyos? Minawan mo na ako. Ito bag na kategorikal, ito bag na kasi mong gusto, pero di mo dawaton, kaya ang dili iya sa Diyos, dili ina maminaw sa pulong sa Diyos. Muna nga, diha Pero iya kaya sa mong reliyon. pamatat niya. Bote niyo. Din yung litro bro. Di, Yuron man sa impir. Namakak na po. Ya Sa sa mga offshoot. Katong mga offshoot na i-mention diya, dili general. nay lagi ay, wala. si Butlay. Dili. Gibutan shot dito. Si Butlay, day. Categorical. Unsa dili maklaro ning Nay nakabuta nga shot dito katong Wednesday yuron sa impierno. Nay nakabuta nga off shot. Oo, wala categorical. naa po nagabutang diha nga kuan nga basta ka nakusupak sa balaod mga offshoot na kaya na mga offshoot sa general conference na sa for example kanang mga naa sa general conference kanang sigwali-wali unya ang ginuhatan wag yapon mo na yung juron ayan tanan para sa gudin nyo dili tanan katoliko mga baboy Isdi gali. So kay iyo man ka nga off shot na labay nakabutang dito nga off shot. Oo, wala dili categorical. naman na kailangan na ibutang dito kay kinsa maday sumala sa sugo kinsa maday yung juron kadto mang wala ng tuman Klaro gusto man, zero na ipil. nakabutang nga off shot og dili. Kun dili isdi. So ampil ka to. Gusto na sa Sabado bro. nya karon kaya Gusto na sa Sabado. dili ko tuman ko sa sugo maapil day ko Nakatuman na ka. Wala ka katuman oy. o kanang pagkuha na to kanang sa bautismo pa lang daan wala na tagak na mo kay pang bautismo Di, nakatuman ba ang 70 at sugo sa Ginoo kadala lang, Bulawan. Nakatuman ba ang 70 Adventist Church sa sugo diha sa Biblia? siyempre nakatuman kay gusto na gani Mangutana ko. Sa mga sugo nga gihatag ni Moises sa mga katawhan sa Israelita, pila ka buok sugo? pila ka buok sugo napulo pero Sa pulo. wala ni karga sa pulo Lagi. kanang uban nga mga sugo Pila ka kanang- ang pila ka buok, Dili naman pila ka kinatibukan tanan ba? Ang sugo nga gihatag ni Moises ngadto sa mga Israelita. kung moral nga sugo ay mo ang isgutan pulo Oh, pulo. Wa mo muta nagbural, pila tanan. daghan kay sugo ay Pilang dagana. Pilang sugo. Pilang dagana. Pilang tanan. Kay kanang pagtaon sa kaning baboy wala nagikarga. Lagi pilang dagana man, pilang dagana. Wala ganin sa Corinto 3:16 nga. Lagi. Sa city Albade sa Temple of God nga kanang baboy kay dili man na. Kuan. Kano na. Pilang dagana man. Kau nagahugaw nga di man gusto ang Dios hugaw. Pilang dagana. Siya gakarga sa 10 commandments. Sa- Pero kinahanglan na Uy. siya nga tumanon. Pilang dagana man. Ayaw lagi ko pakunta ng pilang dagana. Ato, Ang importante ara. nakabalot ang sugo. Pila pod ka pila man imo nasunod ana. Dili de, wala ka kay baw. 10 commandments, mora na ang akong gibasihan sa Sa kadala, wala ka kay baw. Basihan sa moral. Oh. Sa moral. Muna nga, ang gana para sa anang Kadala. Wala na ka, Bulawan. Dili ceremonial nga wala nagakarga sa 10 commandments pero kinahanglan gihapon nato nga kanang tumanon. Ang Diyos nagsugo mo trabaho sa adlong Sabado patyon. Ayaw na lang kita dagan na ng Sabado. Kaya dibatihan ta lang kung sugot ka. Diba? Nag Oh. Bulawan. sa adlong Wala na nitipas na ta layo na kay nagnaabta no. So balik ko sa kung na. Sige, wala mo kay matag. Dila ka na ko pugson, wala kay matag. Okay, sige dire ko sa kung pangutan na gaps. Except sa atong gigamit ni Jando, gigamit ni mga Biblia. Except ato ha. Naa ba tayo mabasa sa nagkaling laing translation sa Biblia nga Roman Catholic Church? Naa. Except ato nga version nga gigamit, categorical to bag. Naa. Basa. Basahon ako. Kung na bro, ito bro, kung na. Unsa may ingon ka, Basa, lagi except ka mo to, atong gigamit ni Jan Duha naa. Oh, tagai ko kanang naagi kanang accurate jud kanang mukargas Bible scholar ha. Lagi ba? True ha. Tagaan ka na ko. Tagaan ka na ko. Tunod di musbut lang gamit og bugot, utro mo ka. Dili, tagaan ka na ko. Version bro.
Now, confraternity version, oh. Gaan ka na ko. Fraternity. Nahanap po ng... Nengon man ka, gawas atong gihawiran ni Jando na aba kay mabasa dera, oh. So, kana nga libro accurate na siya. Tama, Bible scholar, mga Bible scholar, may translate eh. Bro, Sige, tugutan ta ka mga basa na. Sige, basa. Ako basahon. Naunsa man ni si Butlay, si Butlay, si Bulawan nga. Bulawang piki man ka 16, 18. Ningon, atrastas 17. Then Jesus answered and said, Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father in heaven. And I will see you today that you are Peter. Upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Sige. Dito may matanda. Yes. Upat na bagay ani. Asa mo sa upat na. Yes. Sige sa mga sigit gano inyong leader nga sa Defender, sigit gano nga pare o kamong mga membro niya. Dala. Sigit gano sa Ako explain. Sigit gano ba? Alagi akong explain. Sa debate, sa ba paminsa. Lagi ba? Ngayon nga na asa may namagkat ninyong Mo explain sa ako. nga membro, kamang upat nga membro o inyong leader sigit gano kisa may Mo namagkat. explain sa ako. Mo explain sa ako ha. Si Sige daw. Brad Wendell Talibong, gitsatan ako siya tong pagsugod sa debate. Pagkahuman sa... paminaw sa ba? Mapaminaw sa lagi. Paminaw sa! Di ba ka maminaw? Oh, siya ko'y nakatanawa. Katawa lang kagilaw. Ay sakoy. Paminaw ha. Si Brad, paminaw lagi ba? Paminaw ba? Hoy, paminaw. Sakoy ka Paminaw. Ani? Si Brad Wendell Talibong Kategorikal, paminaw. lagi ba? Paminawa sa ko. Naunsa mga di mga maminaw siring mga aton man ni debate pagbuksan ko mga kategorikal. Diya. Ako nang imo to di kaminaw. Minawa. Mulit na lang Si Brad Wendell Talibong akong gitsatan. Onya, utana ko niya nga, Brad. Nganong wala man to gamitan ni Reverend Father Darwin Gitgano kadtong One Holy Catholic Apostolic Roman Church? Ang ingon niya, lahi manggod ang paagi ni Father Darwin sa iyahang dinalaan sa debate pero giandam na gyud namo to. O di ba? Si Padre niingon siya, dili ebidensya ang pagkamabasa. Kay kun maura na daghan din tinuod. Ikaduha, unsay ang punto adto nga gipangutana siyang Ramil Parba, naabay mabasa sa Biblia sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Giunsay giingon ni Padre, sa original wala gihinganlan. Apan sa mga referensya, kalarong gihinganlan. Unya kay nangita man kag version sa Biblia, di man ang original, gitagaan ti kag version sa Biblia, di pagkatoliko na oy. Sige, karon. Sa pagtubag ni Gitgano ato, sa pagtubag sa inyong pare ato, bisag naay mabasa nga gigunitan niya, pag ingon niya wala, namakak siya to. Wala man. Niingon ba nga sa Biblia, sa pamina sa ba? Wala unya na, ingon mo na ada siya gunitan, Ikaw, to pa namakak siya to. Mahilig ra ba kay kag ingon nga, giingon ko nun ako nga si Padre Dios, unsa kay Ayo lagi dagan, ayo dagan si ana ang punto ato ni Padre, paminaw ba? Ang punto adto ni Padre Darwin, punto niya nga sa original walay mabasa kay bisag tuwad-tuwaro na to nag-ukay ang original nga Greek translation kada yung original nga manuscript wa man gyud nagalan si Kristo na yung simbahan. Mo bitaw niingon si Father sa Biblia wala gihinganlan apan sa referensya gihinganlan. Oh, Tipas taga sa kumputa na. tipas. Ako kumputa na ba? Kay ningon makaka nga nagandam na si Gitgano og basahon nga nay mabasa katay mo gibasa sa iyang pagtubag ni atong pastor nga nangutana nga nabay mabasa pagtubag niya wala sa to ba namakak siya to kay nama kay gandam niya nga mabasa to ang original nga original nga Si pastor. Si pastor. ang Kinsa pastora Brad? Kinsa pastora? anong Kinsa pastora na? tungan tulikod di po nagrigo original sin mabasa pero kita nagtuon man ba matun-an mga ginato na o kinsang simbahan na
Sayon na Palagi tayo. karon ikaw akong sundan. Unsa may Greek sa Katoliko? Katolis. Katolicus. Katolos. O Katolos na ba tayo mabasa na sa Greek Bible wala? Acts 9:31. Batay hilig-hilig kay nag-schedule si Bulawan kay Katolos may ang gilitok. Muang na muha Bulawan. Kani kini mo siya. Ayaw ko nang Ano mo? pagsundan sa O Greek. ano sa mo gani? Pag naapno, unsa man bro? Ako bigyan sige taghatag na ulit. Oy, kapalit. Patron ako pangutan na ha kay nawala na dito. Sige sige. Bro Eugene, Ako pagsundan kini na excuse me bro. Ah. Katubag naman ang ipangita bro. Dapat humana bro Eugene. Nabasa naman nimo dapat ako Ako. sa naglanglas niya. Ako pa nimo Bulawan no pag Katoliko na lang oy si magdukot na gitukod ka no. ay nang ilara ka nang ginamit sa yawa ng relihiyon na. Bro, para ba sa inyong Adventist toolbox bro ba na ang usa sa karakter sa simbahan nga gitukod ni Kristo? Pero ko pangutan kay ako'y mangutan na hay dire ako'y bisita. Noon sa Wala mga lang ako ka. may Imus na ka. Nahatag na So, imo kung saan pa. akong live, pwede na pero ako Bro, may Eugene. nasunod. Bro, Bugali, alam mo, nahatag naman ang ipangita bro. Wala na dapat isulat Dira, sa Bulawan. laing pangutana na lang Bulawan kay nahatag naman imong gipangita. Lain po na. Okay naman. Ay kung ganda Okay dito. naman. So, na palagi na yung programa, galay palagi na naon sa ni Bulawan taon no, yung mga sabot. Ano dagat okay na. Finish na Ano na ka. kung ano na po kung gapo gaps. Ah, sige. Unsay Greek sa Katoliko. Katolis. Unsay Greek sa Katoliko. Katolis. Katolis. Totoo ba? Sa Greek Bible, laban tayo mabasa diya nga Katolis. Ha? Na wala. Unsa? Sa Greek Bible, laban tayo mabasa nga Katolis sa 16-18 sa Mateo. Wala, pero sa buhat kapitulo 9 bersikulo wala, ay salamat. paminaw sa ba magtubag pa ko. Sa buhat kapitulo 9 bersikulo 31 giwali ni San Pablo Iglesia Katolis, wa gyud sa Badista. Pablo, pasangin na. May news Pablo. nga. Ah, Ano ni mo? basahon, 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 basahon. napayo pati Basahon, Sa basahon. nga year gisulat ni Pablo. Sa nga year gisulat ni Pablo Gaps. Ang nasayo pa si Pablo pamulong adto. basahon. Naraog Greek Bible. oh. Ako siyang sakyan na yung Basahon, basahon. Kasi hilaw. Sakyan na. Nagamit kog Biblia ha, dili ni hilaw. Sa Bulawan. Nagamit kog Biblia, dili hilaw. Oh, ang hilaw ani kanang di gud mo tuo. Ata jud ka ani ron. Mga rin sa kuan na kong Bible kay murag na nga kay agna. Unsang tuigan na sulat? Ha? Nasayo pa Oh, si kung saan tuwi ka gisulat ni Pablo? Oy, si Pablo ba na sulat Bro, na Eugene, buhat? asa ko bro kay si Bulawan mo na tumbling naman na bro. Si Pablo ba na sulat ng buhat? Pilde. Ungay patubag. Pilde na noon. Si Piet. Pagkikasi mo ang tubag. Bro Eugene, asa bro, matag komentaryo bro ha. Wala ka na ko bro, okay na ni bro kay si Bulawan mo nabasa naman nimo yung ipangita. Si Bulawan magkatoliko na siya dapat kay nabasa naman. Pagmata na, oy. Kay, susunod mo kang satanas. Ay. Wala ingon diya nga ang Unsa ang to? iya sa Dios. Paminaw sa unsa to? Ako maminaw, ikaw di maminaw. Ang giingon ni Bulawan unsa to? Si Pablo gasulat sa buhat? Uy, niingon na po si Pablo gasulat sa mo. Niingon ka unsang tuiga gisulat ni Pablo na. Yan, lagi kaipit yan. As kang luoyan nimo ani. Pasuminglan man nimo sa Pablo. Pablo at buhat. Ha? Naging bro, Bulawan kaya lagi sulat ni Pablo ang buhat. Bro. Bro Eugene, pautana sa bro, kaysa rin sulat sa buhat bro. Pautana ba kaysa rin sulat sa buhat? Kinsa may gasulat sa buhat Bulawan? Kasi gasulat sa buhat, Lucas. Gasulat sa Unya nganong niingon man ka nga? Atake niya. Unya nganong niingon man ka nga unsa man ang tuiga gisulat ni Pablo? Binuang na imo ha. Niingon manggog ka sa New Testament na isinulat ni Pablo nga Katolikos. Kana galing buhat 9:31, buhat 9:31 gani. Sige, sundan ta ka sa buhat. Oh, Sige, go ahead. Kadaghan lang yung sako bro ah. wala looy kay kani. Sige, sasahi ko nga nagsulat si Pablo, nagsulat si Lucas diha og kuan. Iglesia Katolika. Iglesia Katolika. Oh, sige, sige. Sige, basahon ako ha. Yeah. Buhat. Katolis daw. Lagi. Minaw ba? Minaw.
Oy, na estudyante diri sa Greek, dili pataka kagato dili daw so, Katolis. karon og kabalo sa Griego og nasay credibility muhubad og Griego ang pangutana. Naa ba say authorization gikan sa mga scholar sa Griego? Magitagaan sa credibility muhubad siya. But nimo ga. Kay mismo ang imong pare. Isa ka lang, Brad. Og kabalo sa muhubad og Griego, wa ko'y problema na. Dafa kung naaba sa ebidensya mapakita nga authorization gikan mismo sa mga protestante nga scholar o katoliko nga scholar nga naa say katungod muhubad gikan sa Greek padulong sa atong kaugalingong pinulungan. May katungod nga ubad. Sir? Ayo na kita sa atong Muna akong gingon. Wala akong gingon. Basahon ako ha. Buhat, Kapitulo 9, versikulo 31. Ingon si San Pablo, dili si Mrs. White. Amen on Ecclesia Catholis. Klaro kayo. Biblia. Oh, so sundan ta ka ha, magbantay kasi mong mga boards kay sundan ta ka. Kawada na. Tuon na lang lagi kay Biblia na akong ibasa. Kabahat. Unsan tuiga ang? Unsa ito yung gisulat ni Lucas? Unsa ito yung gisulat ni Lucas? Ang kanang buhat. Ay mong giingon? Oh, kanang giingon nimo nga na Katolik o Katoliko. Dili ta buot-buot anig yama-yama. Mugamit gyapon tag ebidensya. Unsa ebidensya? Di ako'y Biblia nga King James Version nga naay uluhan kung kanos agisuwat. Basa. Lucas ang author. Written around 60 AD. Tema, the growth of the church. Diara sige. Okay, 60 AD. So, asa may namakak ana ang duha? Katong giingon nimo nga 1870 na establish ang Roman Catholic Church o kanang giingon nimo? Ayaw lagi ko pasumingli nga na-establish ang Roman Catholic Church 1870 kaya in the first place wa gina nako gilitok. Wa man ko mag-ingon nga na-establishar ang Roman Catholic. Paminasa ba? 1870 bakit to? Paminasa ba? Wala mo ko moingon nga na-establishar ang Roman Catholic Church sa 1870 ang mismong simbahan. Agingon ako na-establishar ang pangalan, the church is not the one nga na-establish anang tuiga kundi ang pangalan. Mo bitaw niningon ko nimo nga naana simbahan o pangalan. 1870 na-establish ang pangalan. Pamati ayaw kwan. Unsa tuiga to nasulat ang Biblia ni Lucas? Kanang sa buhat 9. Di man maminaw ni, tanang paminaw lagi. 60 AD. Rewind lang. 60 AD. Di man ka maminaw. 60 AD. So sa 60 AD sa may namakak nini. Ang kana imong 1870 nga ang pangalan na establish o dinha sa 1870 nga wala pa man si kasayon. Sulat anang Roman Catholic Church na establish. Kasayon sa pangutana. Kasayon na nga lig Pilipinas, diha na ang yuta sa Pilipinas. Kasayon kay sa pangutana. Wala ko lang utana giutaan. Lagi ata mutubag ko ana. Ni gamit man siyang pangalan sa buhat. Lagi ayos. Unya na itong Roman Catholic Church. Mutubag ko ba? Abot karon. Ito dia 1870 na establish ang pangalan. O so ni ama ka tinuod na. Mutubag ko ba? Paminawa ko ha. Ani? Logic si mo kunot, logic di man mo kagar mo. Paminawa ko, mutubag ko ha. 60 AD, around 60 AD na nasulat ni Lucas niya karon. Ani ha. Ang giingon sa Biblia wala ginganlan. Pero nagngalan si ang mga apostoles gitawag na nagkalain-laing pangalan. Nakuha nimo? Ano nagkalain-laing pangalan? Pangalan sa mga apostoles. Nagkalain-laing pangalan gitawag Iglesia sa Dios, Iglesia ni Cristo, Iglesia sa mga balaan, Iglesia sa Korinto. Mo nang si San Pablo po. Sa ba? Bantog ra mga Domingista mga to. Sa ba? Kanino? Si San Pablo po gawali po sa Iglesia Katolika. Unya karon dili man mahitabo nga di man mahitabo sa simbahan nga kanang gitawag nato nga walay opisyal nga pangalan kay ngano man apil na mo ga claim mong tinuod mo nang para dili malibog ang mga tao
asay tinuod ang Vatican II pinaagi sa Konsilyo sa Vatikano ni hatag opisyal nga pangalan nga kini simbahan nga gitukod ni Kristo, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kay kung wala pa mo nag-claim, wala ang pangalan ba dili ang simbahan. Diyan na simbahan wa panganli. Nga naman to karon si di magkatong gibasa nimong sinulat ni Lucas Ang may katoliko lagi dito. paminaw sa ba? Bakit mo bugos na yung Paminaw sa ba? Ayos. Ang 1870 ang opisyal na nga pangalan. Kadtong gilitok ni San Pablo naa sa buhat 931 ngan gihapon to siya pero dili to ingon nga mao na jud ni ang opisyal nga wa nay lain pa natong dadon. Wa? San Pablo dire sa buhat? Nagbitok San Pablo dire sa buhat? Ha? Ay, kinsa din nagsulat sa buhat? Si Pablo, si Lucas? Unsa to? Unsa to? Unsa to? Kinsa nagsulat sa Lucas? Si Pablo o si Lucas? Unsa Kinsa nagsulat sa buhat? Unsa Si Lucas. kinsa nagsulat sa Lucas? Ang buhat sa buhat. Kinsa nagsulat sa buhat? Klaro ha. Ay kay kinsa nagsulat sa Lucas? Ang buhat gisulat na gina ni San Lucas. Kanang buhat continuation na sa ebanghelyo ni San Lucas. Kay si San Lucas paminaw sa ba? Anong maingon mo kag si Pablo? Paminaw ikaw ra nang gaingon ganina si Pablo. Kaya nangingon mo ang salta tako? Sakta taka. Di ba naingon ang kanang Act of the Apostle sa original ana nga libro brad paminaw ha. Ang Acts of the Apostle, ang buhat sa mga apostoles 22 na kabuk libro. Seminaron sa tika kay Rob kay lamang ng Biblia. 22 na kabuk libro. Pila day ka libro? Paminaw sa ba? Sige. Di mo ka maminaw. Minari mo ka pila ka libro? Katubag pa ko paminaw pa. Pila ka libro? Paminaw. 22 kabuk na libro. Usaray gikuha ni Papa Damaso kay maora ginang Biblia ha, maora ginang libro ha, ang gilamdagan sa balang Espiritu Santo dali sa nawana. Karon, ang kanang buhat sa mga apostoles continuation na sa ebanghelyo ni San Lucas. Kung kahibalo ka, ang na-highlight niya tinuod si San Pablo. Gamay-ramay na-highlight niya si San Pedro. Si Pablo gyud. Nga naman, si San Pablo tinun-an niya si San Lucas og evangelista kanang gitawag na tog doktor niya usa ka pinter mo na siya. Ingon ka, kusog ng pick up niya, kusog. Kanang giingon nimo nga nabasa nimo ganina, klaro kayo gibasa nimo nga naay Katoliko sa buhat 9. Ako pakutan na. Kinsa may namakak nini? Ang buhat 9 o ikaw nga 1870? Ay dili. Ang buhat 9 sakto gyapon na. Ang 1870 Sakto ang buhat 9 sakto pasigapo mo namaka. paminaw sa baba tubagas ako. Ang buhat 9:31 sakto gyapon na. Impit na. Ayos sa conclude ki luoy ki kadiri ba. Hulog ka kawing. Ikaw mo loing ka. Lagi sa Pangutan na tagal ka sa buhat. paminaw. Ang buhat 9:31 tinuod na. Ang deklarasyon pa sa simbahan tinuod gyapon to. Ikaw man na maka, di man si Lucas. Kasi ikaw na makang si Lucas. Now karon, tanawa. Ang giingon ra ba diya sa buhat 31:9? Naya, hindi. Katoliko ra ba? Nya di ra ba sa badista? Kamot nang dili Domingista. Dili Domingista. Unsa man nga dawa na banaw si Kristo Domingo Sabado? Alaban na si Kristo, sumala pa sa Mateo 28. Si Kristo nabanhaw kuman sa adlaw ngay kupahulay ngumang Domingo. Dili sa matang Domingo. Di Domingista. Kasi Magdalena si Alta Maria. Tanawa. Di Domingista. Di Domingista kay nabanhaw sa Domingo. Ana ra gud ka sayon pastilan. Bro, tumarig Domingo din Sabat. Naon sa makayo mo Sabat. Kung nakoy mabasa nga ang Domingo Sabat base anang San Mateo 28:1. Ayaw lang ikaw patuhaan yung bakak. Ang sa bakak? Dara, dili bakak. Biblia niya. Nara. Unsa ning Biblia? Bakit naging si Kristo ang Sa paminaw sa. Unsa ning Biblia? The New Greek English Interlineal New Testament. Kanya kay naman tay Tagalog. Naging ni Palares na inyo ng libro gamit na niyo di ko diara dili among libro kani. Gaan ta ka.
Dili amo libro ha. Oh, kani Dili dili na ni ko kadyangan mo sunod ko ron. dili ni among libro ha. Unsa ni? Yahweh Santo kay pagutan ano ko na ko niron. dili ni among libro ha kinsa ni? Hallelujah scripture. Ambot og kinsa ning relihiyon. Hallelujah, inyo ra na. Asa inyo? Dili man ni Katoliko. Ah, Igilig inyo ra na. di Ito sa studio. Hallelujah murag katuning tinuohan. Hallelujah inyo. Ag katuning tinuohan ni Kwan, katuning tinuohang balasabas. Diara. Oh. Now after the Sabbath towards the dawn on one of the Sabbaton. Oh, tayo Sabat. Sus Ginoo ko. Oh. Ngisig, Kaya po na yung mga manubaga yun, nagkapuliki, diba? ngisig hilaw. Okay, ano ba? Virus! Napag-i-agirang nini nga, Kwan, itong libro nila. Ngisig Naman, hilaw. edit man na igapo, akong gisapawan. Si Edith. Kaning, Peter German Converts Catechism Catholic Doctrine, 1957 edition. Unsa na Pagkontra dia? sa inyong papa sa Sabat. Unsa na dia? Anong pagkontra sa inyong papa sa Sabat ba? Tama na Katong from Saturday to Sunday, transferred ang Sabat sa inyong papa, Roman Catholic Church. Alang-alang mag Brad, alang-alang mag kamo adunay katungod mo usab ga bisag kaning Nabot asa sa Sabat. paminaw sa ba? Anong Sabat? Lagi ba kadalang ambaton sa nako na alang-alang mag kamo dunay katungod mo usab nga bisag nga duplicate sabi mo gyud tagaan. Balik ko sa komputanan, no? Mas gutlay? Ambot Migo mo. Tapos di manubag musapaw mo yung good. Ika kasabot sa tubag na mo. Nangita kang butlay pareho man mo to protestante. Kasi pare lagi mong Domingista. Sa ato pa di, Brad. Anak mo to sa Roman Catholic Church. Brad. Anak to sa Roman Catholic Brad, sa ato pa di ay kung parehong Domingista sa ato pa di kung parehong Domingista ka uban na. Ay, sus, pirmi nang nag-uban ay. Karon tigon sa man mo atong gapatay ni Kristo giingnan ni Kristo anak siya na mahulay itong Sabado. Akaw ba sila? Wala sa kawasawan ni Juan. Be. Ang kanuwasa, nagikas mga audio. Re, Sa karon. ni Cristo, mga sundalo to Romano. Dili. Tanawon na tong sundalo bas Romano. Tanawon tong sundalo bas Romano ang gapatay ni Kristo. Tanawon na to. Panahon to sa Roman Empire. Sa. Nagdugang sa... Tanawon na tong sundalo ba? Sundalo, Romano to. Lagi ayun ang chismis. Tanawon na to og sundalo. Papaminaw sa. Tanawon na to ha. Sundalo ba sa Romano ang gapatay? Yeah. Unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Silang mga Hudyo ang kuan man ni Tagalog man ni. Kaya ito Bisaya. Kay sige kasabot og Bisaya o Tagalog. Yeah. Sige, kay sundan niya punta ka. Dia, ingon ka Romano. Nya matod nimo ganina, kauban mo butlay ka Domingista. O karon og Domingista day kauban day dia. Ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto og sila usab ang nagpatay kang Ginoong Hesus. Kini mga tawhana mao usab. Paminaw sa bayo sa batin. Si San Pablo namulong ani ha, ningon si San Pablo. Ang mga paminaw sa putong ko San Pablo. Ba, ayaw sagsapaw kay gabasa pa ko kumahuman. Ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto og sila usab ang nagpatay kang Ginoong Hesus. Kini mga tawhana mao usab ang naglutos kanamo, wala gayud malipay ang Dios sa ilang gibuhat og nakigbatok silang tanan sa mga tao. Ang pangutana nako tigon sa mo aning gapatay ni Kristo nga mahulay sa Sabado. Ang pangutana si Pablo Hudyo dili. Tubagal to. Si Pablo. Paminaw ha. Si Pablo Ngayon ka nga igon sa mi atong mga nagpatay ni Kristo. Sus. Kato si Pablo utro po to. Paminaw. Tubag. Ayaw pa sumingli si San Pablo nagpahulay sa Sabado kay ngano man si San Pablo mismo ni ingon tungod ni Kristo giisip ko ng basura ang tanan. Namingon pagkag parehas naman ni Pablo. So parehas mo Pablo. Munay ko Si Pablo naingon siya. Ayaw parehas. Paminaw sa. Kaya ang kalwasa lagi kans mga audio kay Paminaw.
Si Pablo niingon si Pablo ha nga kun ipasubay pa sa balaod wa gyud ikasaway ni San Pablo. Kagrabe jud kay siya kakuan. Karon ang pangutana, unsa giun sa San Pablo? Giisip niyang basura ang tanan tungod ni Kristo. Daro. Ay mo na nga ayaw lagi tuman-tuman mo si Bado. Wala mo ko ningong Sabado. Wala ko ningong ang balaod lang tagak na mo. Ha? Si tagak. Sige. Ako mangutana ko nimo. Kinsay gatukod ani 70 Adventist Church General Conference, si Kristo o si Ellen Goldwhite? Si Ellen Goldwhite converter na ito. Patay. Please ayaw pa sabihin nga si Ellen G. White nagtukod na. Adi. Kasi Ellen G. White igor na nagpabarog. Kinsay founder? Si Ellen G. White. Kinsay founder sa 70 Adventist Church General Conference? Si Ellen White o si Jesucristo? From the word found, si Ellen G. White nakakaplag ra. Ayaw po pangutanahan na kasi Kristo may founder. Kasi Kristo ako mangutanag nakakaplag ba? Kristo sa badistan po. Ako mangutanag nakakaplag ba? Ang ako pangutana, who is the founder of the 70 Adventist Church? Christ or Ellen White? Kung si Mr. Google lang ang mga si Ellen G. White is one of the founder. Isa ra siya sa mga founder. Muna nga ayaw pag wala nga si Ellen G. White igor na siya nagpabarog kay naa na mga sa Adventist daan sa wala pa si Ellen G. White. Taka na juga. Tudagan na mo founder sa inyo ha. Si Kristo may ulong founder na mo. So si Kristo. Una, one of the founder ba, di ba pwede nga ang Anong nahimo siyang one of the founder? Tungod kay kung wala pa si Ellen G. White, dili mo barog ang 70 Adventist. di ba pwede nga Si Ellen G. White lagi ang nag-pound ng SDA. Naana lagi daan, naana daay mga sabadista, naana daay mga di ba? waiting of second coming of Christ, naana daan. Pero ang kanang yung building ba, kanang building na simbahan ka ng 70 Adventist, ang nagpabarog na si Ellen G. White, pero naana na daan, natumba maguna, kaya ano, panahon sa Dark Ages, gipamatay sa mga Katoliko ang mga nagsimbag sa Bado, Natumba na ang simbahan nga gitukod ni Kristo. literally mong pagsabot nga natumba, no, wala ba? Wala. Common sense, God. O gamitay mo utok pa nagsabot. Wala. Kung gingon sa Daniel 2:44, bakak dito. Daniel 2:44 unsa man nganong namakak man nganong ingo magkabakak Bahan tinukod sa Diyos, dili gid manlumpag. O di gid matumba imo kay natumba man so bakak dito. Dili la literal nga natumba. Dili literal nga natumba. Nawala lamang na kuan ba nag-hide nagtago sila sa ang mga ang kuan God kanang church God is di Kristo. ang kanang church sa ang gitawag na siya iglesia. Dili record ang iglesia. Parang bot pasabot ana group of people kana iglesia dili literally nga church. No group of people. Kato pa kadtong nga mga tao nga nagsunod katong nga mga iglesia na nagtago-tago sa mga lango bisag asa kay ano ipanglutos mga Romano Katoliko ano ipanglutos nila. Sa nawala na nalinaw na pag kana si Ellen G. White, muna siya nagpabarog sa building iglesia. Pero naanadaan ang mga kanang word sa business yun sa iglesia. Naanadaan Bulawan. kawana. Bulawan, ako na kayo pangutana si mga Bulawan, okay ra? Ako yung mga tanan ni mo dyan daw. Ako si kwate mo istorya ni mo kay namo kay nadunggan man kog giingon ni Johnson Amican. Akong gamiton nga example katong giingon ni Johnson Amican ba. Ingon si Johnson Amican na before 1863 wala pang Seventh-day Adventist. Tinoto yung giingon niya to? Ang pangalan. Ang grupo jud, ang grupo giingon niya. Ang grupo jud gusto nang giingon. Gusto ka makadungog? Dili. Kanang giingon niya, wala ko ni supak ana. Kay Grupo. Kay katong pagkasakop ni Gapo ganina ba nasakpan ako siya Dili nga lang gamit sa bro. word nga Catholicism. 1870 daw nag-establish. Unya, pagbasa sa 16th century daw na kuha ni Lucas na sulat ang buhat, naa naman dito, bakak ni si Gapo. So, kana, Gabulawan imong gigamit. nalukot daw gabulawan og kuan. Pamako. I-play na ko bro, i-play na ko aron madungog sa Di na ko ginanglang i-play. Tubago na nako. Ingon siya, 1863, wala pa na-establish. Kung naa na daan na nga iglesia. Wala. Ingon si Jason Amican wala.
lahi tong kuan Adventism before ang 1863 lahi tong grupo. Sumpaki rin mo dahi. Sumpaki mo karon. Ano mo karon? Ako yung mga tanan mo dyan. Ngog na ko nimo kajut lang ako sa i-transfer ako microphone. Isa may nagsultig tinuod ani ikaw o kanini kuan. Ako ay padungog ha. Ako sa ibalin ng microphone ako sa kuan. Sa ako ang mixer kajut lang. Ana ipadungog na ko nimo ang giingon ninyo ang magsangyaw nga si Johnson Amican. Kay mura ako nakita sukway mo nimo istorya nimo. Padungog na ko ha. Video reference Johnson Amican. Minawa ni yung Johnson Amican ha. Oh. Nawa. Na mali din pahayag din ni 9322. Kailan ba nagsimula ang Seventh-day Adventist? At anong pagkakaiba niya sa Adventist? Magandang tanong to ha. Di ba si Ellen G. White nagtayo ng simbahan na ito? 1863. So unang-una Brother Johnson. Doon sa una muna. Gusto ko unahin yung bandang huli kasi para makita natin yung kabuuan Sige. sagutan. Okay. Si Ellen White po ay isa po siya, one of the founders. Ayan, hindi ho siya lang ang nagtayo nito, kundi siya po ay isa sa tagapagtatag ng samahan po ito. Kasama po sina James White. Ako lang klarohon na ang giingon na isa siya sa mga tagapagtatag. Nagtayo, tagapagtatag gali magtutukod na. Sungod. Si Joseph Bates at meron pa pong iba, Brother Johnson. Ngayon, kailan ba nagsimula ang Seventh-day Adventist? Ang organisasyon, Brother... Maniha, organization ng gisgutan. Dilingalan, organization mismo. Johnson, ito po ay naitala noong 1863. Okay, noong 1863. But prior to that ay meron ng mga grupo or may mga nagsasama-sama na tayong mga kapatid para magsamba. Movement na tinatawag. At yun nga ang maganda daw sa tanong kasi tinanong niya anong pagkakaiba ng Seventh Adventist at ng Adventist. Kasi bago yung 1863, meron ng Adventist. Pero walang Seventh Adventist. Kaya maganda na nalilinaw rin yan. Kasi sa history, ang grupo ni William Miller, Pastor, ay Bulawan, minaw yun, minaw. Advent movement. Bulabog. Ang akala naman ng iba, porket merong Advent, Seventh Adventist na. So hindi po. Ang Seventh Adventist ay noong 1863. Ron, sama ni mo na paglubag ron. Bulabog. Wala ko supak Pastor Johnson. Wala ko supak ha. Nagingon di ako. The name 70 Adventist was adopted in 1860. Organisasyon, dili name, organisasyon. Pamati. Formal organized of the General Conference of SDA came in 1863. So naanay Adventist dito sa 1860 o organized na din sa 1863. Mo nang dili ka mga makaingon nga lahi sila kani adto karon Adventist. Tagad sa mura mag-imo na pong giliso. Ito di Johnson Amican lahi ang grupo ni William Miller. Silang William Miller Sunday keeper to. Si William Miller na si William Miller ako. Ang akong point kanina ang kadtong mga iglesia. Ang sama ditong giingon din ni Johnson Amican nga ang organisasyon nagsugod sa 1863. Katong tunay Advent movement kani adto William Miller gitawag po siya Advent movement pero wala ba 70 Adventist. Pero musulti ka sukwahi sa giingon ni kuan nya matod pas nilang Johnson Amican si L.G. White isa sa mga nagtayo, isa sa mga tagapagtatag. Unsay pagsabot mo anang term tagapagtatag? Balik ka gina tubag naman na. Balik lang. Plug down. Bro. Kapag ako noon, nakaka-plug daw na. Nilang Johnson Amican na tagapagtatag sultihan lagi taka. So wala pa si L.G. White na anadaan ang mga iglesia. Pero wala pa ang pangalan. Kaya na-adapt na dito sa 1860. Na-establish o na-organize. Sabi ko Johnson Amican nga naay Advent movement pero wala pa Seventh-day Adventist. Kanang Advent movement
kang William Miller na Sunday keeper na diha gikan Pamati. silang Ellen G. White na mahawa sila diha atong 1844. Diya sila gikan na mahawa sila diha. Karon before kung naan ay Adventista nga SDA before ang paghawa nilang Ellen G. White sa kang William Miller nga grupo, kinsa may gahandol sa SDA before ni handle silang Ellen G. White kung tinog na naan na daan. Kinsa man po? Dahil ayaw pasabton, oy. Ebidensya. Mamapag Kinakaw na kayo Tawa naman tayo sa doon. Si Ellen G. White ay isa sa mga tagapagtatag. Bisaya Tagapagtatag lagi, pamati lagi. Kasi pagsabutin mo Kanang pangalan karon nga 70 pamati lagi. Jendo. Unsay pagsabutin mo sa term tagapagtatag? Unsa man tagapagtatag? Nahiya dito at one of the founder Kaplag isa na, sa tupan kaplag. nila lang kasi isa. Isa sa mga tagapagtatag. Tagalog founder na nga mo si Jesus Christ. Tagalog man. Lawan, Tagalog man to, tagapagtatag, unsa di ay. Founders, isa sa mga tagapagtatag. Unsay pagsabutin mo sa pulong tagapagtatag? Tagapagtatag. Unsa man na siya sa Bisaya? Tagapatayo. Ni sa Bisaya ba si Bisaya? Unsa man na sa Bisaya? Bisaya. Ayun ako pangutan na kikabalo naman kayo pangutan na ng mga Nakaplag lagi anak sa pagkakari. Abi kung nakaka-plug sa Tagalog, ang nakaka-plug sa Tagalog gitawag na siya og nakasumpong. Ani ha? Ang tagapagtatag sa Tagalog nakasumpong. Muna, nakasumpong, nakatagpo, nakasumpong muna Tagalog. Ingon ang SDA Evangelist. Si Ellen G. White isa sa mga tagapagtayo o tagapagtatag. Sa Bisaya, unsa man tagapagtatag? Kung di na magtutukod. balik ko na kung tubag. Si Ellen G. White lagi. Mo na siya Kuya na. Gin. Ang Johnson Amican? Siya Kuya Gin. Dili ingon nga nagtukod ko kay kung ma-mention ganitang nagtukod yun. Naa naman na sila daan. Naa na daan. Bisan panahon ni Kristo. Pagkaya po Kristo sa langit, nanay mga Adventist. Kabalo ba ka dyan do? Kay kung Adventist ka dyan do, kabalo ka unsay meaning sa Kabalo ko, Adventist. unsay history sa SDA. Unsay meaning sa Adventist. Nihawa ko, kabalo ko Define Adventist. sa SDA mo nang nihawa ko. Pero ari ta karon. Kung tinuod Define Adventist. Ate Pero Maria, makasabot ka. kung tinuod ang imong giingon nga before silang Ellen G. White na ana ang SDA nakaplagan lang ni Ellen G. White, before nakaplagan ni Ellen G. White ang SDA, kinsa man ang gahandle sa General Conference? Kinsay? Wala pa yung General Conference. Wala. General Conference at that time. Tungod kay ang General Conference na establish na siya niadtong 1863. Na kaplagan nila niadtong 1860 pero wala pa na establish. 1860, pangutana. Kinsa may gahandle sa Seventh-day Adventist atong kwan, wala pa silang Ellen G. White na membro diya. Ang pangalan nga Adventist. Dili, kinsay gahandle? Ikaw sa kinsay gahandle? Si Ellen G. White lagi niadtong Dili, lagi before, ingon ka, dili siya. 1863 mga na Ellen G. White. Ingon ka, nakaplagan ra niya. Before niya nakaplagan ang SDA, kinsa may gahandle sa SDA? Kinsay gandol. Oh, Kinsay gandol kanang kanang kasabot ang imong nagtukod. Dumala ba? Before nakaplagan ni Ellen G. White ang SDA. Before nakaplagan ni Ellen G. White. Okay. Kinsa nagdumala sa SDA? Kaniadto sa pagkayap ni Kristo sa langit, ang mga Christianity gipanglutos, Diba? Sa nagtago-tago tuig sila sa mga langog, Arita. kung bisan asa pa para makatago sila. Now, Arita ba? kana sila William Wheeler, gitawag na sila og Methodist. No? Methodist na, dili pa sila Seventh Adventist. O Methodist na, Domingista na sila. Pero na-convert na sila into Seventh Adventist sa sige nilang tuon, no? Na-convert sila mo na siya nga nakuha nila na niadtong 1860 o gi-establish nila sa 1863. Hey, Oh. sultian ta ka ha, sultian Kasabot ko, kabalo ka na dyan do. Pero ikaw, nagpalikoy-likoy lang ka kay nihawa, kas pasungan. SDA. Kay ikaw may wala na hebro sa history sa SDA. Niadtong 1844 na mahawa silang si Ellen G. White, Joseph Bates, Joshua Himes, Hiram Edson, si James White, mga sakop na ni William Miller before sila nihawa niadtong 1844.
Ang paghawad nila kang William Miller nahitabo na sa November 1844 kay nanagna mo na siya kuha mo nga itog the Great Disappointment kay Bots Cristo. moabot ang Ginoo sa October 23, 1844. Kunya kay wa man na dayon motong ning hawa si William apil sa ni hawa si Charles Tacy Russell. Pwede ka matubag dire? Si Jehovah. Dahil lang kita. Oh. I-octave na to. I-off na to ang kamera. Naman. Gila. O sige na, i-off na lang ang kamera. Sige. Magpapasag lang. I-on gyapon kamera bro. Junilito. Magpapasa og lain. Bala mo, Brad. Sa panahon sa Great Disappointment, after the Great Disappointment, wala na himulag silang Ellen White, silang So Kuan. paki-on sa imong kamera bro. Pero adunay tulo kabahin nga na-divide sila. Una, ang grupo ni Miller nga katong mga grupo nilang Miller nga silang Ellen White sa una, and then ikaduha spiritualizer, and then ang ikatulo mao na ang panahon nilang Ellen White, ni James White, nilang Joseph Bates, ug Ramidson. So ang ang imong giingon nga nahimulag silang Ellen White, di na tinuod. Unyag mabasa na ako, bro. Impas. Unyag mabasa na ako. Impatso. Way problema. Basa. Sige, bro. Mabasa na ako, bro. Sama na mo mabasa na ako, bro. I-on imong kamera lagi. Iunin mo kamera nimo, mahadlo makamakita ka. Walay problema naka-off ang cam. Oh. I-on ipakuan sa imong barkada kinsa man to bro Bulawan. Dari oh. Ako ang basahon ng unanswerable answers ha. Pakita na ako sa screen ng unanswerable answers. Hawa kong screen. The truth encounter. Oh. The question is properly of the Seventh-day Adventist SDA. This Christian group was a split. Siak gikan kang William from the Millerites or a group founded by William Miller somewhere in 1830. Siak siya ha sa grupo ni William Miller. This illusion by prophecies of Miller of the second coming of Christ that never happened and convinced that Saturday and not Sunday is the Sabbath of the Lord. Joseph Bates, Joshua Himes, Hiram Edson, and James and Ellen White formed, gipurma, the nucleus of the new group, bagong grupo. Gipurma nila ang bagong grupo nga karon na ilhan Seventh-day Adventist. Gipurma ang bagong grupo. Nga nung gingo magipurma ang bagong grupo kung daan naman day nang naa sa una pa. Tubaga ko nuna. Batay ni ron. Sige, Bulawan. Bulawan. Aman Bulawan. Tubaga ko nuna be. Kung tinuod di mong giingon. Nga kuan, naan ng daan nga nung giingon man dire, sila mo'y nagpurma sa bag-o nga grupo nga karon na ilhan Seventh-day Adventist. Bro Bulawan, asa naman eh. Kita pa nag-reference ba? Ito ipit gid siya ba? Ipit. Asa mo ni mo na Bulawan pagtubag ron? Unsa ako nakapagtubag? Tubagon gyapon ta ka bisag dili ko master sa Panilin White pero tubagon gyapon ta ka. Nan. Okay. After this after the Great Disappointment, Mr. Jando Alabado, naitulo ka mga grupo. No? Naitulo nga grupo. Ang una nga grupo gitawag sila og kuan. Panay. Tarong, sig masayo pud pas. Ano, wala. Ginsa may nagkuha na tarungag sulat. Nung sana pagkasulata rin. Pag yun. Man, nuwaan na si Kuan. Wala na oh. Hinay ng signal, hinay.
Nawala. Nawala na dyan, bro. Lakaw yun, naipit kayo. Hilak. Uy, Ipit, aksyon. Takbo, oy. sabi na ko. Huwag ka gwanta. Hilak to. Lakaw man si Bulawan Eugene. Hilak to, nihilak. Upit, uy. Angaon. Tugmam. Medyo naipit ko ani ba?